Some pieces of my heart they Maingad law kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usakawit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ini nga akong kaagi. Ako si Jomar. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. We the Kings. RMN Drama presents Handumanan sa Kakawit. Ano pa daw siyang kaagi karoon? Maukining sa kalalaki kataka Santikan, Danau City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Jomar. Hoy, Jomar. Ayaw pag-eskwela ron, ha? Nga naman ma, Wa tay bugas. Pangita og paagi nga makakita kag bugas. asa mo kumangita ma? Ay gamita ng utok nimo kay dako na ka. Ato si mo mga kaila panghuwam. Panghuwam dito og kwarta aron makapalit ka og bugas. Asa mo kumangitag kwarta ini ron eh. Ano makapalit ni bugas? Gusto, buhat ko sa akong iyaan nga kwartahan. Mga ikog tabang niya. Mga isa ko niya para palitok sapatos na mo. Unsay tuyo? Maingad law tita. Ngano ni aman ka? Mangayon ta kog tabang nimo tita kay wa mi bugas. Unya, mangayo sad ko nimo para palitok sapatos. Wa ko ikatabang nimo. Isag gamay lang ko tita. Wa lagi ko ikahatag nimo. Kagay ba nimo oo? Oh, Usa man di ka mo biya dinhi kay papaak ka sa iro. ha? Nday, buhira ko ng iro. Uy. Papaak tawhana. Wala. Usa man di ka gyud mo biya. Di ka mo biya dinhi kay papaak ka sa iro. Mugian ako tita. Kapiyaw batasan sa kong iyaan oy. Di man maduulan. Gusto, maadto ko sa kong amigo. Manginyo ko niya og kwarta. Way problema ba, Jomar? O man taga kwarta? Oh, salamat ba ya? Mangutan na ako ba, ha? Unsa man na bay? Asam di ang imong papa di, Gamay pa man ko bay nga nagbuwag naman sila. unsa di inong dan? Namambay man kuno sa papa. Mao na. Tungod sa babae gibiyaan ta sa imong amahan. Ay, Okay, dako ka naman. Kinahanglan nga mutabang ka nako aron makakaon ang imong mga manghod. Hoy, Jomar. Na ako'y kaila nga masundan nimo og trabaho. mo trabaho ko ma? Oo, mutrabaho ka. Unsa man sang trabaho ama? Construction. Oh. Unya nga akong pag-eskwela ma? Jesus da. Kapoy ng eskwela ni mo, oy. Dili ta makakaon, ana. Trabaho. Kapuya ini trabaho oy. Di mahimo nga mupadayon ko yung trabaho ah. Kinanglan mo eskwela gyud ko. Unsay mo eskwela? Eskwela ko ma oy. Di mahimo nga di ko mo eskwela. Ayaw lagi pag-eskwela. Oh, ma. Unya kun mo eskwela ka, sa may pasabot nimo dili na ka magkatrabaho. Mo trabaho man lang gyapon ko ma. Ay saon man nimo pag-eskwela nga mo trabaho man ka? Mo trabaho lang kog adlaw ma. Ug sa gabi lang ko mo eskwela. Bahala ka. Kapuya oy. Magdali ko kay klase para ba nako. Asa man ka, Jomar? Mo eskwela na ko ma. Eskwela ka nga wa may kahoy. Say way kaoy ma. Wa ka makasabot. Way kahoy nga para sugnod. Oh, ako ba di yung mga ahoy ma? Ang ako di yung mga mangudi ay. Ay dili pa na masaligan, oy. Pangahoy sa, kay wa tay masugnod. Dili na may mo ma. Oy, kay klase na yung taon ako ma. Wa kagay gamit tawhana ka da. Oh, ma. Paitang mama, oy. Huwag magyapoy kwinta niya nga akong ipangbuhat. Jomar! Oh, saan ko na? Notebook mo ka? Nag-uul ko sa amo, bay. Magsige na lagkasuko sa mama na ako. Ay, ano, sige, gulguul di agad. Huwag tayo klase. Huwag ka na. Asa mo ta? Basta, uyog lang na mo. Imo sa bayo. Uy, hindi lang ko mainom ba yoy? Ay, sas na usang taang kay.
Ay pada sa problema gud. Imni ha. Aron magwa ang imong problema. Bay, Sige na, sulo. Inom ra tagamay. Kuman, mauli ka. Ya, bubuang tayo ni Bea kay Aray mo kapingan rin. sige bay. Pauli ang sa ko sa amo bay. Maayo kay ni anak ka, do. Ma, Ngiga ni mo sa. Kato na magkagbisyo. ha? Totoo ka nga wa ko mahibaw nga naginom-inom na ka. Mura magkakwartahan, do. Usik-usik raman ka sa kwarta. Di man to akong gasto ma. Sa akong tong amigo. Ay bisag kinsa pa'y nagasto ni mo. Wa ko makauyon sa mong gibuhat. Sa ilo alang ma. Way pa sa ilo. Ma, Kini Ma. mo ay. may imo magunang ipanglabay ako mga sinina. Ha? Paglabay bitaw. Kuhaan ang tanan nimong mga gamit og layas dinhi. Ma. Asam ko pa ingon ini nga gabi naman. Kita ang ilang umatuog sa libon. Ini kabuntag padto ko sa lahog. Akong pangtaon sa papa. Mao di nitabo ni Budong. O pa, maong napugos na lang ko sa pagpangita ni mo. Kundi pa lang tungod sa mga inahan nga nakasahan ako. Dili unta mabungkag atong pamilya. Unsa magiging tinuod ba? Si mama ang nakasa o ikaw? Si mama ni mo ang unang nagkasa sa mong kaminyoon. Maong libahos na lang ko. Hangtod nga uha na may magkasinabot o nagkabuhak. Mao ba? Pasiluan ako doon nagdako ka nga wako si imong kiliran. Okay ra pa, nakasabot man ko. Muang lang unta ko nimo pa nga anilang ko puyo uban nimo. Wala problema daw. Ano ka uban ako? Kay pa-eskwilahon tiga hangtod nga mahuman ka sa college. Salamat pa. Nalipay na lang ko nga may amahan pa kong nisagop nako. Sa pagkakaroon, nagpadayon kong eskwela. Dinilang kutob og daghang salamat sa pagtagan ning akong tampo. More power sa RMN.